Okay, mayong bunto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao, mayong bunto Philippines, mayong bunto world, mayong bunto universe. Ana punta mga higala nini nga atong tulumanon sa kahanginan, C.O.A. Catechesis on Air, og ako lang gihapon kini ang ubos nga lagad Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abino adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw mahigala. Adlaw karon nga Martes, pit sa 9 na kini sa bulan sa Hunyo. Hala no. Abino mahigala no ato di nga timbayaon og may mudto ang atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, may mundo da padre o ginga manusab ang atong mga kaigsuonan din sa WC, of course si Inday kining ang tanan yun nato Inday Preach, kumusta naman ka Inday Preach, no? Si Inday Ading, so daghang kayo si Inday Lani, no? Ato ang mga friends, ang atong mga friends din ha sa may DYWC, do your work for Christ. You know? DYWC. Lahi man po sa DIY, do it yourself. Maumaora ng DYWC ug DIY, no? Kini pong sa kuan kanang kining DYWC, do your work for Christ. Ayan, no? DYWC. Ang sa DIY, do it yourself, no? DIY. Oh, maura na siya. So, DIY o DYWC, maura na sila. Lala pa na yun ta mga higala sa ito ang mga buhatono ni ini kamuntuhon. No? Anin ta mga higala sa ito ang kining CBCP News, Bacolod Bishop, no? Bishop-elect, no, Gablines, no? Gablines i-install na, no, karong pizza 11 sa Agosto. O kasunod na ni sila mahigala, no? Siya maoy mopuli kang retired nga bishop si Bishop Patricio Bozon. Si Bishop Gablines i-install siya sa San Sebastian Cathedral karong pizza 11. Balita mga higala gikan sa Vatican, ang consistory o ang gitahasan nga grupo sa ilahang panagtigom nag-focus karon sa mga global situation in line with the Magnificat Humanitas, no? Dunay usa ka synod nga pagahimuon aron paghatag og panaghisgot-hisgot kabahin ni ining pinakauna nga ensikliko ni Pope Leo XIV. Ang kining gitawag natong Magnificat Humanitas. Okay no, so padayon ta mga higala sa ato nga mga buhat tono ni ining kamudtuhon ug ari kita mga higala sa atong Saint of the Day. Aboy no ang atong Saint of the Day mao si Saint Ephrem, no? Ephrem, E-P-H-R-E-M. Aboy no kini si Saint Ephrem, no? Secondary sa atong listahan sa mga santos. Kining kuani siya. Kining usa kini siya kaseryan, no? Kunya kanang sa iyahang pagkaseryan, no, nahimo kini siya nga magkinimitang composer, no? Hundreds of hymns and poems on the faith that that inspired the whole church niya about the kining that we teach us about kanang inspiring life, no? So muna siya nakapasantos kang kuan San Ephrem, ang iyahang pagka-compositor, iyahang pagka-composer, no? Saint Ephrem, no? Gani sa iyahang kining ulagway, doon na ni siya gidala,
nga mga kinibitaw mga nota, no, sa mga kanta, mga hymns, mga poetry, mga poems, no, nga iyaha usab nga nahimo nga kining gitawag nato og nahimong mga basihan sa atong kinabuhing Diyos noon, ilabi na gayud sa pagpuyo nga kanang gitawag natong balaan, no. So karong adlaw mga higala atong gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Saint Ephrem. Okay, no? Bino padayon ta mga higala sa ato ang mga buhaton ni ining kamuntuhon o padayon kita sa ato ang mga gimbuhaton. Bino ari na ta mga higala sa ato ang kining topic, no, Father? Naami mga silingan nga dili mo kaon og dinuguan kay ginadili kana sa Biblia. Abi no, kung atong basahon sa Biblia sa Deuteronomy chapter 12 verse 23 nagkanayon kini. Ayaw gayod ninyo kana ang dugo kay ang dugo kinabuhi ug ayaw ni og ampingin ninyo ang ayaw ang kinabuhi uban sa unod. Ayan, no? Ayaw ninyo kana ang kinabuhi sunod uban sa unod. No? Sa ito pa, doon nagyoy sa buhat sa mga Apostoles Kapitulo 15, versikulo 20, doon na po'y giingon nga dili ipagkaon ang dugo. Ayan, no? Pero sa may gisulti ni Kristo, sa Marcos Kapitulo 7, versikulo 10 hangtod sa 19, nagkanayon kini, mahimong kanon ang tanang pagkaon, no, sa ato pa kay pagkaon naman wala ba punta ni kaon og dugo kay dili man ang pagkaon ng dugo, ang pagkaon is dinuguan. Una nga daghang kay musaway nato kabahin ana no kay mukaon kitag dugo kay may laos sa man ang dinuguan nga naa man ay dugo mao gani, pero ang giskutan diri kalanon man, no, matod pa diri mahimong kanon ang tanang pagkaon. Pagkaon man ang gihisgutan diri, dili man jud ingon nga dugo ra. Pagkaon man. Pero sa Colosas Kapitulo 2 versikulo 16 dunay gisulti. Busa ayaw ninyo itugot nga may maghukom kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon o mahitungod sa adlaw nga balaan o bahin sa adlaw nga ipapahulay. Kining tanan mga aninon lamang sa mga butang o malabot apan ang katumanan mao si Kristo. Sa ito padili gyud na siya maugyoy pinaka-importante. Ang pinaka-importante nga misunod kita kang Kristo, no? Basta may gitudo ni Kristo, higugma ang Dios labaw sa tanan ug higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Kay kun atong basahon sa Roma Kapitulo 14, versikulo 17. For the kingdom of God is not on matter of food and drink, but of righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit. No? Sa ato pa, kining kabahin sa mga dinuguan, di ko anda ni siya, kanang gitawag o sa ganito sa pinulungan ni Kristo, mahintungod sa anong mga bahin, mga anino lamang sa mga butang o malabot. Anino ra na siya. Buti pasabot nga dili gina siya mao ang pinaka-importante. Anino ra ba yan? No? Ang kang kinsa man ang anino ni Kristo. Muna nga si Kristo gyud mo ato ang sundon. Okay, klaro? Klaro na wala, no? So alang ni adtong mga Sabadista ay radyo mo kalain kay dili may apo mo buyagon og dili mo mukaon. Dili baya pod mo pungson pa ano pod mig pungi og mga on jubing dinuguan kay diingon baya si Kristo nga mahimong kanon ang tanang pagkaon kay ang among gikaon dili baya na pod dugo ra gyud, ang dugo nga gihimo ng pagkaon, no? For the kingdom of God is not a matter of food and drink, but of righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit. Buti pasabot nga dili kita hukman kita pinaagi sa ato ang binuhatan, dili pinaagi sa atong gikaon, no? Kay man dong maghukman dayta sa tungod
binasi sa atong gikaon dili no mo nga gisulti diri sa Roma kapitulo 14 bersikulo 17. Kay ang gingharian sa Dios dili kabahin sa pagkaon o giinon, kabahin kini sa pagkamatarong, pagdala og kalinaw ug kalipay diha sa Espiritu Santo. For the kingdom of God is not on matters of food and drink, but of righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit. Klaro? Hala daw sa ha, kumbate ra. Kumbate ra, ayaw ra kahadlok kung mukaon kag dinugo. Asa kabla pong mga laing relihiyon, sikaon, ayaw ra mukaon, dili ba po mo pungson og pagkaon. Kami, kay mga Katoliko, mukaon naman gyud may, pagdahil ra pod may, kaya na po may mga basihan nga nung mukaon ra gyud may. No? Mukaon ra may baboy, kinikarning baboy, mukaon ra pod may og mga isda nga walay himbis. Kaya nga naman, nauna pod may baga gitawag na itong basihan na. So, pisang dahil man, may kung pananglitan man o galing, no? Kay maghukumang yun mo, panlitan man o galing, o sayop rin among gihimo, kami raman po yung mga tubang Ginoo ani. Ayaw lang po ninyo himua nga, ayaw na po lamang ninyo himua nga hinagiban, aron inyong madani ang amang mga igsoon. Kaya ano man, sigon sa gisulti diri sa Roma, kapitulo 14, bersikulo 17, ang gingharian sa langit dili kabahin sa pagkaon o giinom, no? Is not a matter of food and drink, but of righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit. Sa Marcos 7, kapitulo 10 hangtod sa 19, mahimong kanon ang tanang pagkaon. Sa Deuteronomy kapitulo 12 hangtod sa 13, ayaw gayud ninyo ang dugo, kay ang dugo kinabuhi, og ayaw og ang kinabuhi uban sa unon, no? Sa ato pa pumupunay inyo ha, sige ka, ayaw na mo ka og dugo, no? Ayaw na mo kaon, ano? Kay total dili man pod mo namo pugson. Kay og inyo gani ming sawayon sa Colosas kapitulo 2 bersikulo 16, nagkadayon ba ya? Busa ayaw ninyo itugot, gamay maghukom kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon, o mahitungod sa adlaw nga balaan o bahin sa adlaw nga ipapahulay. Kining tanan mga anino lamang sa mga butang o malabot, apan ang katumanan mao si Kristo. Sa ato pa ang pagtuman gyud sa kabutuan ni Kristo. Sa ganito yung pagbubuton ni Kristo, higugma ang Dios labaw sa tanan, o higugma ang imong isig katawo sama sa imuhang kaugalingon. Okay, klaro? Hala no, kaon tag humba. Kamo mga laing relihiyon, ano gud mo pamugos ko na inyo haga dili mi pagkaon og humba. Sagdi ra gud mi dili mi tampon mo namo pungson og pagkaon humba. Pagkaon dinuguan, ayaw dili ra ta magsawayay kay ang pagsaway supak na kana sa kaubuton sa Dios. Okay? Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.